nagmayad ang aton panahon. No? Nagmayad ang aton panahon. Nagbarbatlak kinakangaga ang adlaw. No? Umpisa ka hapon kang mapon nag-okay ng panahon. No? Baw ka hapon kang agay. Grabe nga mga pagbaha ang na-experiensyahan ta province-wide. Sa banwa kang Valderrama may ginrescue sa tunga kang Kangaranan River. Di may mga suba kitaragya nga daw durog ang kalimbawa sa tunga. No? Sa tunga suba. Hayang suba ang tubig agi sa piyak. Magtimbang sa binit. Magtimbang. Tiyang sa tunga nahimo nga durog. Nagtaas. Tiba nga hindi mo man ma-expectar kung hindi kin maglapo sa bilog nga suba ang tubig. Di may mga tao sa tunga kasuba. Tingin rescue kapon to ang rescue mga kabyanan kapon. Ang pinagkakatauhan sa Valderrama sa barangay Kanipayan. Kag may mga nagkaradamid sa Banwa Kalibertad. May mga hanging bridge to nga na daw haros Banwa matumba ang harigi sa kilid. Bangad kin kab kang baha ang pondasyon sa Bugasong sa may sitio Ilawod. Mga kabyanan, ang tulay kabayan, ang southern approach na ang ripraps dalam nga nagaprotektar kang southern approach kang tulay nagba man na mga pinalangga katang pramati. May mga pag-survey kapo ng DPWH kung ano nga mga lugar regya sa Antique ang mga ginabaha. So kung ginabaha ang karsada, himudo ang tubig alis takas, hindi makatabok sa karsada. Siguro man ano dyan ka DPWH kung paano nandasolbahan. Kinanglan may mga porsyon yan karang bahalan nanda rakaan nandang box culvert. Because ang existing ang mga box culvert o kon ang mga tamburong hindi na makaya i-discharge ang tubig halin sa takas pagto sa baybay nga direksyon. No? Mga kabyanan, dyan sa pitadten kinanglan gid guro ang rako dyan ipahamtang nga box culvert. Hindi kaya kang box culvert gitabok dyan sa karsada ang bulyong ng tubig halin sa babaw. Na di kundi rako tanataho banwa perwisyuhan. Nagkaraperwisyuhan nagalutaw anda balay pira ka balay banwa ang nagsubmerge out. Ti amo dyan permi kung magtagururan. Ti gauge na kapon nga tinaglawid-lawid ang uran mga kabyanan. Saka nakita nga naglinutaw. Siguro hindi man tod lain banwa nga ang dalan Islanta. May dyan ganit salawaan nga daw kamayad pagdalan gina. Jackhammer kag kung kitahan pagid. Abi mga kalok nga mga box culvert pang islihin nyo tanan-tanan bla. Pang islihin nyo bla. Manaan nyo gid lamang rin nga manaan nyo gid nga darwa man lang kaklima at just Pilipinas summer kag rainy season. Kag rainy season may dyan mga rainy season nga galawid banwang dengdeng o kung uran bla. Titel ka di baha. Regyan man banwaw, ura gid matuniik mayad. Sa may Kubay sa Tibyaw.
Baw kahapon, tapos programa ta, gusto ta magpa San Jose. Grabe, dalam baha niya, no eh. No? Rigyan bla sa may nga-ngaan bla. Amor tawag nga ko ba, nga-ngaan. Yan raw, kung cruising pagto si ibang mga barangay nga gasripa. Baw pirtik dalaman nga tubig. Daw suba mo. Ha? Daw suba. Ha? Daw suba mga kabyanan. Oh. Ti nagbaha kasada, rake nagka-stranded. Tingalingin ulo ta kay daw hindi tabok kay naba atos nagpurundo mo. Yang ibaba yung air cleaner nanda. No? Tikoon ko nabatot sa rakyan ta. Intero ko manakan air cleaners babaw gli. Mga kabyanan sa babaw. Nay may mga bato paran. Kung sundon tabi ni dadak to, total ura tanah jati batuhon sa kalsada yan. Inubog ko man, lapos tagan. Nga tengah-tengah ada nga tubig sa auto mo. Tingala ko ramo kong basa. Joseph, good morning. Antonio Glenn sa Sebasti, good morning. Josel Pandes, good morning. Amo dyan mga naga-monitor sa atong pagpalagad kag Herland Loquias, good morning. Ano mga balita, noy? Ang mga balita tlad about rin sa pagdireklar kang mga national officials. Kung ano ang dadlagnan sa maabot nga 2022 eleksyon. Nagdeklararan si Panfilo Lacson nga magpresidente tandem sanda ni Senate President Tito Soto. Ay, anong tabok kay Sara? Kahapon naman naplansa ang Senator Bongo Pangulong Duterte tandem sa maabot nga 2022 nga eleksyon. Darwa lang nang deklarat. May balita naman kag gina-workout ni Buhay Party List nga kauna Manila Mayor Lito Atienza ang Pacquiao Isko Moreno tandem. Ti sinopang ura ka deklarar de Bongbong Marcos na iti ura man jaga untat ang anda banwa plano maglagan sa presidente or vice president. Ti si Kwan pa si ang oposisyon ba't nabay? Dahil ini Logrido ano pa? Hindi magnaba no sa anom no yung madlagan no mo. Presidente kag vice president. No? Hindi magnaba riya sa anom. Oh. Kung si Manny Pacquiao kag Isko Moreno pa, Pirarto. Di kay Sara pa, ano tanaran ang matabo kay Sara kay si Sara. Mga kabyanan, kato palang daan ta na gino na una banwa makita na poster sa dalanan nga Sara ran Sara. Tipitik sintas no nahan deklarar ni Bongo kag imaw kang anak tatay. What will happen now to Sara? Ha? Istoryahan tayo karon sa tagapagpalakad. Kag ti bangad nga may mga nagdeklararan
anda kandidatura sa nasyonal, may mga napili rin dyan sa Antique, no? May mga dyan rin nga kandidato nga magapadalagan naman anren kung diin sa data ng grupo nakalinya, no? Bangad kahapon may national convention ang PDP laban kusi Duterte wing ginakabig nga administration wing or party dito kapon as official candidate as governor kang Antique, administration candidate for governor amo dya si Captain Itek Vicente Fidelcio na dya sa Antique tana ang administration candidate. So onura kamo kakilala kay Captain Fidelcio, hindi man sa kon nga pag-advertise. Iba ka pamangkot sin oras Captain Fidelcio ti sa sur dyan mong tagahamtik kung sa sur ka kilalagid to dyan sa sur, no? Mga kabiyanan, tana ang kandidato ka-administration for governor sa Antique. Ti ano matabo kay anda na endorse si A.A. Legarda bekan ti administration candidate. Ti ura tanan anda maabay si Paulo nga si Paulo PDP laban may chindis balaban wa matabo roga sa Antique, ha? Mga pinalanggang ata para mati istoryahan tadya karon sa aton banwa nga pangalagad sa pihak nga bahin sugpunan tatos banwa ipandano ang isyo kay Vice Mayor Gumbok, no? Si Vice Mayor Gumbok ang ginahimo na amo ang kalimbawa nga tagpatay kalimbawa nga tagpatay kang demokrasya para sa kabataan nga magpili kag enjoy ang kinamatarang nanda bilang mga urihing tubo nga exercise ang andang prinsipyo sandig sa andang personal na conviction kag iniskwelahan. Kung may iniskwelahan tinyo kag liberal, may kung liberal ka mo, ha? Sagit tinyo pati kay Vice Mayor Gumbok man. Ako nga taho kung ikortel man lang kinamatarang ko kag ang mapagang kanakan narang taho makita kuman ngora prinsipyo kunoon ko nga burawa, ha? Amura tuod kun ang tanan tablang nahulag sa kalibutan bisan diin lang kasarig kas politika. Although nga ti hindi banwa madura ang political nga mga favor, pero ti wara lang ti piritay. Kaya although politiko sa nakara, may mga obligasyon sa nakara nga hindi dapat i-relate sa pamulitika because their main obligation is to render public service and not connected with, no? They will not going to connect for their own personal interest sa politika. Kung magpolitiko kam lang daw robot ka, pahimunang ay bisan sa gestyon mo kung maanad ka mo amo ka ranusto ka lang hindi ka kambal. Hindi bla. Ora man tilain banwa nga may grupo hike mo. Ang punto bla nga may limag kaw. Ha? May limag kaw tidiin tanay mo personal conviction nga nagkuon ka mabutuhan niyo ko kay madara ko limag ko.
kalimag nyo. Paano mo represent ang limag kang tao nga mahimo, makabutok kag magabutok nimo? Kung sunod-sunuran ka man sa tao, bisan suggestion, di ka malanggali man kinsis kay mo. Ay, kung may tuod nga may kinaaram kita makabiyanan, whatever group we belong, let us sit to it nga ang aton ni mag will be heard. Ako banwa ko ng limag ko, hindi mapamatian kang grupo, kintrahan ko, mahalin ko. Tod man, amora ang sinyalis kang may prinsipyo man kita bisan kamay lang. Sang sa mapabuto kakaglingan mo, pag abot sa istoryanay, ginod ka mga isyo, kag ang mga balita sa piyak nga bahin, bao, rito sa Kansilayan, Valderrama, may pinatyanay na natabo to. Tanod, kinpaniro na mga kabiyanan, ang imaw na nga nakainuman. Sa balayda makasuhan pa diya pulis kag kapitan kung magamog niya daan nga may liko. Yan ang gamit ang rang bari-bari nga buga nga pugakhang agad mga pinalangga nga tagpramati ga imaw sa atong nga pagpalagad si Mayor Bibong Baladhay Kabanwa Kalawaan. Ginatutukan na gid ang tanang nga problem sa Banwa Lawaan. Amo man si Mayor Jerry Nicor kag ABC President. Babi Nicor kang Barbasa. Uswag Barbasinyo kag padayon ng kauswagan sa Barbasa. Si Mayor Jerry Nicor ang mabulas kana si ABC President. Babi Nicor. No? Babi Nicor. Among gidya masunod ni Mayor sa Barbasa. Kag region sa Barbasa gyapon si SB Ramin Cesario may pagulikid gid sa Banwa nga mga constituents. Sa Tibyao si SB Bibok Walden Lim kag Papa Mike Felber Medina. No, ang mayad nga legislasyon kuon kang Jang Darwa dalan gid sa kauswagan kang probinsya ukon kang Banwa kang Tibyao. Baw may nadisgrasya naman yan, no? Indyan lalin sa kasulinahan sa Lapas pagtuto sa sityo Tigis, tadlang dyan ang karsada pero may naga kadisgrasya. Ti ang koon gani kibag dyan mariit gurong lugar dyan ay may uli, guro niyan rayon sa mga talisay. Pero kahapon, kangaga daw mo oras, may tao eh. In between, nakmalig na sa tanga, kadarwa kabahal ng talisay. Nakibot na, ano nga swerte, dyan gito. Rigyan gid na hulog ang Suzuki nga Celerio, blang nga daw, blang nga sarakyan nga autoran daw, kung iba tarak-tarak no, pag panag-iyas ang kanars nga duty sa may pandan. Sige-sige lang pabinit na dasiglagan sa highway. Siguro may ginatext guro ko na ano nga plastada. Nga pabinit, bumunggo sa may talisay, nagwarik, ulo na bangat simpak. Sumlot sa Darwa ka, sig ang talisay. Timik malik dyan.
Na bakatri ita yang ga uli tanajak jas talisay ja tao tanato amo pang ni dara gamay malastra. Nista. Kung mag-drive ka mo, ang mata sa lugar. No, sa lugar. Hindi mo sagit, tik samtang kadarak mo. Na, may panitawag na mong kumpara sa text. Hay text ka ba? Kapin pa ko no Android. Budlay mag-text. Kung gadrive ka, may pang niyang keypad ka mo. Oh. Iura man napatay itong driver nga nurse. Na basi na tuyo pa to sobra na nga duty. Gurus may pandan. Alas 8:31. Mabalik ako ha. Sa dili lamang magbuhay sa detalye ron kang aton nga mga ginpang headline ha paliyog mga kabyanan standby. Life Extension Vitamin D3. Ako pala si Adrian Dayon. So ako bilang isang Business Development Officer, I personally recommend Life Extension Vitamin D3 sa mga kaibigan ko. So when I tried Life Extension Vitamin D3, doon ko na na-feel na malaki na talaga ang improvement ng health ko. 5 years na akong gumagamit ng Life Extension Vitamin D3. Nung nag-research ako, more than 40 years na pala siya nag-exist sa United States. The #1 trusted brand of vitamin D3 in the Philippines. Life Extension Vitamin D3. The science of a healthier life. Para sa libre pero quality medical check-up with medical doctors, magkanto lang sa Fournier Street, San Jose, Antique. Vitron Drops! Ang mangin iloy, isa sa mga malipayon na tinion sa mga nanay. Amo man ini ang tion nga madamo challenges labi na kon first baby. Isa sa mga importanteng role sa nanay, amo nga amnigan ang ikayong lawas ni baby. Ang partner, isa nga makabulig kay baby, amo ang Vitron Drops. Vitron Drops! Partner, ang vitamin C, importante gid nga nutrient nga kinahanglanon ni baby samtang nagadako siya. Labi na ang pagpabakod sa immune system. Ang immune system amo ang protection ni baby sa mga makahalalik yung mga butang kag kung nano pa nga mga germs sa palibot. Vitron Drops! Ang immune system man ang nagakilala sa mga bag-o nga mga mikrobyo nga nagasulod kay baby halin sa iya paginawa, pag-inom kag pagkaon. Gani pabaskugon ang immunity ni baby, partner. Ihatag sa iya ang Vitron Drops tungod may makusog ini nga vitamin C. May powerful antioxidants nga nagalimpyo sa mga selula niya kag ginapabakod ang resistensya kontra infections. Vitron Drops! Ara lang sa mga butika. Maayo nga balita sa tanan ng mga nag-aalaga sa kasapatan. Kaparehos ang manok, baboy, baka kag iban pa nga kasapatan. Kasayod bala kamo nga mayayara na nga suplemento para mapadasig ang pagtambok kag pagbukat malayo sa mga masakit ang inyong kasapatan. Iyari na ang eksperto pag-abot sa suplemento. King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Mayara siya nga multivitamins, minerals, amino acids para madasig ang pagtambok kag malusog ganado sa pagkaon ng inyong kasapatan. Gani mapapawaw ka na lang. Madasig ang pag-asenso kung King's Vita Plus Animal Feed Supplement ang gamiton mo. Ang King's Vita Plus mabakal sa mga masunod na poultry supply didya sa Banwakang Kulasi. HS Poultry Supply, Alexa Poultry Supply, Megan Poultry Supply, Hillary's Poultry Supply, Alulud Poultry Supply, Jack and Jane Poultry Supply, at sa iba pa nga mga poultry supplies didya sa probinsya kang Antique. Ano na ang pinakabago at epektibo nga herbal supplement. Evergreen Herbal Capsule. Nagalimpyo, nagapabakod, kag nagabalansi sa mga sistema sang aton lawas. Sang una, pero may nagataas ang blood pressure ko. Pero sang pagtumar ko sang Evergreen Herbal Capsule, nagnormal na ang blood pressure ko. Kag wala na ako ginakulbaan, bisan diin ako magkadto. Ang Evergreen Herbal Capsule mabakal sa Doc Hico Alternative and Health Food Center, San Jose, Antique, kag mga parmasya, kag mga butika malapit sa inyong lugar. Oras sa pagpalagad mga kabyanan, alas 8:34 sa palatuntunan ang sabat sa likod kang mga isyo. Gaymaw sa pagpalagad ang diyang Evergreen Herbal Capsule. Amo gidya mga kabyanan ang inyo tumaran agad mga blatian nyo bla, hindi magsurupukar. Hindi gid kamo magblatian kaya ang sobras lawas kinabuhinan, ang kulang sa lawas ginadugangan. I-supplement na kung ano kulang nga vitamins and minerals. Kataas ang inyong immune system. Mga pinalangga ta para mati, karesistensyado mo, no?
Na bakal black mo ka Evergreen Herbal Capsule. Kapin pa kon kumbinaran nyo ka Ruming Antonios Miracle Oil ba? Ang kunin mi ko tarandi man banwa magbanwa nga ga obra dyan sa may Angel Salazar Memorial General Hospital no epektibo gid ang Miracle Oil. Nabisan diin mulang gamitan no gaayad. Todran. Si Sira Alamo ganito ga kuon gid mo. Katora hindi pa. Man ang mga balatian ng dato sa Iloilo kuno nga buhay ginadadaran da nga raker nga doktor man ginagtunan daw naubos mo lang man balka-bakal nandang ginarisita ura man nagarayad ha ti kadya luwas nga makabulig dyan sa diabetic natin nga bugto mga kabugtuan may insulin na giging butang ta para sa mga may diabetes kang tanan nga vital parts kung imuon nyo dyan maintenance kinaproteksyonan umur ka nami matyag nyo kag ang mga barakal busog nyo kung ano dyan nga inflammation sa salad gadura no so doon may alibyo sigiyahan nyo lang bla ang tanan nga sa sagwa banwa nga dapatan nyo kung ano nagatrubo dyan makita nyo dapatan nyo nagabrol sa salad pa pati sa sapat ura tipili sa lamok di kapon di kagat pati langaw pati sapat-sapat ha kag ang urihing epekto na di mo dali-dali no mulingin kag kung ang nami begitu para kung sa suwang kung may mga bata kamo kasakit busong na asus amula dyan banyos yun hindi na madura tanah hiribigan bata ang hindi na lang dyan masarangan ko ang manglumay na sige gaimaw sa pagpangalagat ta mga kabiyanan sige gyapon by one tikwan ta kadya last lang guru kadyangan lawgit ha diyan sa kulasi pero sa tibyaw kag sa basti sige pa no basti base hasta sa sabado lagit no o sige ay badlay naman kung permi lang by one tikwan buol moron para nga kao alas 8:38 mga kabiyanan diayo pira kapon nag-declare nga madlagan sa presidente kag vice presidente si Bongo kag si Duterte ay may nasunod convention sa nakapon sa Pampanga tanaron now Bongo for president President Rodrigo Duterte for Vice President. Ako gid banwa na tingala ka andet amo ja ka close gid presidente kay Bongo. Mag-away guro si Sara ja kag si Bongo. Apinan pa dyan ni President Duterte si Bongo Na? Mga kabiyanan. Tapos ang nag-declare pagid kapon amo si Panfilo Lacson ang running mate na si Tito Sen. Si Tito Sen. So darwap lang nag-declare. Tigi na paabot may iba pagid masurunod. Pwede taron ora paka-declare si Lene Robredo. Di Antonio Trillanes bangra. Di Bongbong Marcos. Sinay Sarati bangad nga may declaration ron na si Bongbong sa tatay na ano ang plano na politika next pagid nga sa next mga hinadlaw no i-collide na bla si Bongo kag sa gustuhan ang kang ana tatay no di barantayan ran si Manny Pacquiao may pronouncements Manny Pacquiao ni maglagan pero si Iskor Moreno do naga kumbaga kung sa manok nga ginapatusik nagapainit matamat rin ka warm up kita mo nagapilak rin ka mga pagsabat si Isko Moreno sa isyo nga kung sa diin nagariak ang tao ti dyan dara i-gauge kung
kung okay taho ang mga ginabuyan ng mga pronouncement, no? Ang orihin ng pronouncement ng ginbuyan, nga dapat ko ng gobyerno mabakal kang ano? Remdesivir kag Lucy Lisumab na ang pantantyar tinaknaba 5 ka grupo ang makita tagoro nga mag-iringkwentro anay sa maabot nga eleksyon sa nasyonal nga level. No? Kagti mga kabyanan, ha? Jayo, mga kabyanan, kundi may convention kapon, national convention sa ang kwan, kandidato ng dato gobernador kapidi Pilaban Duterte Wing, amo si Captain Vicente Pedelicio. Si Captain Vicente Pedelicio, no? Ang diyang si Captain Pedelicio, bugto dyan ni Engineer Norbing Pedelicio nga tag-iya ka Settlers Builder. Ang Settlers Builder dyan, kontraktor dyan mo. Construction firm. Ang bugto na klase Engineer Norbing Pedelicio. Migo taman. May project ni si Migo Norbing dyan may ang circumferential road blalin sa may din na. Kaman siyan pa lapos sa Bilibista o tira kagatos ka milyon rang kontrata na. Gapangontrata si Norbing tlad ka tagas naba na 50 milyones ng mga project. No? Nabugto na ran si Captain Pedelicio, kapitan na sa barko, pero actually wara rin tanah karaga sa kaigid. No? Tanda tanah karya, imaw kang partner na sa Viga, Manila, si Mr. Viga. Amo ang nagapasalad ang tanan-tanan nga mga gusto mga kabyanan, ha? Tela nga, sino nag-chat yan? Ha? Okay. Gusto mga kabyanan mag-salad kapitan sa bako, mag chief mate, second mate, third mate. Amo man ang first engineer, mga amorabla, no? Sa mga barko. Oh. Kagluwas diyan karya, mga kabyanan, may barko gidyata na nga ginapnagyan, may mga barko si Captain Vicente Pedelicio na nawanganda firm nga ginatawag nga Viga, Manila. Kung sanda ka rabanwa magkoon nga pasadlan ka o makasalad ka o di seaman ka o pasadlan ka sa barko, nan mo kung seaman mo dyan mga well-to-do nga matao sa susyudad, titulyaris na gina-income mo. Tiraga santiki, libo-libo ron ang nabuligan tananda. No? Ti ang diyang anda pa nag-iya nga Viga, Manila, may mga partner sa datok dyan sa may Germany or sa Europe ng mga barko. Daw mga 150 ka mga barko tanan ang anda grupo. No, kag may ana man ni Captain Pedelicio do pira to hindi magnabas 20. Ha?
Mga pinanggata pramati, tinga najak-jak kung kwartal pangambalan mo banwa. Sobra ikrake anang kwarta, why? Andat kwarta gitna ang istoryahan tas putika. Ti, importante ang kwarta banwa mo. Iba gani, urar ka imo ka mayad nga pang ginoberno. Ay kung mayad pa ng gobyerno, i-adapt mo, hindi ka kakwarta. Istorya! No? Amura andat nga ang mga politiko ka panakaw, nagahimo illegal. Sa totoo, at prangkahan na yung istorya. No? Iuratag na tanana. Para sa eleksyon. Dibla? Amura nga, kung isa, ga amo kariya, ang politiko, nga something mabual gid, may mabual gid sa government, kay whether we like it or not, magasto ka sa politika because ang sistema bisatan diyang taho big babakalman mo. No? Mga kabiyanan, si Mr. Pidelicio o kung si agad lang nga ura man kung kapabor, amo dya banwa ang kapitan sa barko, urar ka sakay, ga-focus sa pagpasilid lang kang mga gusto mag-urubra. Bilog Pilipinas ran. Tandang pinakabahal dya kadyabanwa nga firm sa Pilipinas ang Viga Manila. No? Hamakan ti mo ang ginapasadlan nga mga barko 150. Kung mag-apply ka na, buli ka na kao, sigurado gid makasulod ka no eh. Oh. Ti ko unta rakke na ng kwarta kadya. Andet nga gusto na pa mag-gobernador. Amo diyang pamangkot. Ang kuuna, kundi dyan man sanda kuno sa administrasyon kadya. Pero naghalin. Kay gin-introduce, ay business-minded, tanadya mong tana presidente kang Antique Chamber of Commerce, kag ang mga grupo na tinagda day tagiya, mga si Iljap, mga negosyante man sa Manila eh. Bangad nga amo diyang anda business, nag-okay rin one time mga kabayanan, ang anda partner sa Germany, nga magtukod kang shipyard, regya sa Antique. No? Ti anong tabo, nagagtog to ang investor ngang investments mga kabyanan nagalabot sa 1.2 billion dollars. Shipyard ang patindagan dyan sa Antique, especially rugya sa Maladeg. Ano ang madulot kag mayad nga balita kung may shipyard? Sus Maria Josep, total. Ang status noy kang banwa mo, ang status ka probinsya, masaka noy. Bangag grabe kasulod nga kwarta. Ang taxes dargya. Hura dya banwa sa katiting na nga masulod nga Robinson, masulod nga Gisano, masulod nga Unitap, hura si sang katiting na dya. Billion of dollars na dya. Nga klase investment international pa. Now gin present sa Sangguniang Panluigan, gindaw ni Dinusta. Ang bayan dat hindi namin sindihan. Ay man anyo man, naanad kami tanaman ko siyante nga Pinoy nga siyante nga Pinoy, pasadlan mo ang branch tanda sa Antique, San Miguel, mga blabla, ilig na sanda ka magpahamham. Ti ang mga foreign investors na urat na milig na. Ti bagad siguro nga daw hindi magtao, ang investors, gindown danoy. Wara nagintawan first base sa Sangguniang Panluigan, outrightly, wara nagintawan kang authority or franchise or pagpanugot nga magtukod kang shipyard regya sa Antique. Because of that is Mayasi, Captain Pidelicio,
Nako na amo galidya utok kang mga lideres tas probinsya. Gusto da may anda lagi nga kwarta nga mabuol. Nadismaya. That's why nga taana banwang gusto maglansar kuno gobernador. Oh. Kag kung gobernador banwala ina na pastada ka baras hindi nasagi pamaligya barasan tiki. Na amora mga kabyanan kag hindi na pagpakakaon tanan-tanan negosyante kang mga baras nga pinagusto sa suba. Kag katadlengan na sa probinsya ang mga naandar nga sistema nga bul anay ka 10% nga SOP sa mga proyekto. Naamura ng background, no? Advertisement tandas tutuod lang ura tanatigin taos presyo tatan niya. Ha? Dapat tian kum lang gani ebanwa nga ana ginhambal mga pinalangga nga matag permati sa ibang tao. Na amorya. Kung totoo labanwa pagambalan kung pira ang income na kada bulan, may kuunti mo nga darwak sa ako nga kwarta kung kwartal pagambalan, may kasulod ka na. Ha? May kasulod. Hamakan ti mo kung may sa kakapitan ka barko nga sanda nagpasulod. Yan nag-apply nanda magsweldo ka $12,000. Swelduhan na ka $10,000 lang kung may $2,000 sanda kada sara. Pirak bilog rin, halin pa kuna. Madyan sanda nga agency nakasulod ka naka-apply kag ginapasulod sanda grupo. Ha? May tagsinmil ka na tao na mignan siya na ti legal rata na negosyo. No? Makan ti mo kanong krakaran kung migo ko si SB Noknok o tiko kung kwartalas gapon mo kay Captain Pinlisyo kung pinambuganay lang galing humble kasi tao. Ha? Kag civil istoryahon. Na may darwak sa ako lang kwarta kada bulan kasulad ka na may lawas ta naramigo. Kung ni SB Carmelo Tico nga kauna chief engineer man sa barko mga kabyanan nga gabiyahe sa diin nga bahay nga kalibutan nga tag-iya bla ka all trangko cargo bla ang mga truck blog panay bla gabiyahe ran ana na ran SB Tico kang patnungon. Na muran tiga ring sa tuyo na nga mapasalad kung taan na mga gobernador ang balbal ng investment sa tiki kung matabo riyan bisan maghalinta na. No? Amo tanara ang yabi nga magprogreso probinsyata. Tingadaan may plus pagit nga may Simirara Coal Corporation kita. Gani anong kakatabo sa mga share ka probinsya sa Simirara Coal Corporation. Uragat kita nga daw may agib la. No? Hasta lang sa pamakal mo generator, panagtag kundi into, komisyonan ka 100% na. Mga kanti mo pera share ka probinsya banwa mga 300 million sa Simirara Coal Corporation tidiin rin nagarakto. Ha? So ura ginaplanuhan kung anong tangible nga project ang patindagan. No? Man mo parehas ka panimalay ang pagpangalagad sa gobyerno, planuhon mo man kamayad. Hindi ko on waldas lang ka nga waldas man bla. No? Pasbi ko may kwarta ka, o ginpakapot kanimo, kupitan mo lang ang kupitan. Amo man pang gobyerno. No? Gastuhon mo, pero ti may kupit ti mo. No? Ang mati ko sa amigo ko, kung mapasalod na lang ang shipyard nga project niya sa Antique, pwede tana maghalin. It involves $1.2 billion. Hindi tanan no nga lugar.
Hindi tanan nga lugar. Gusto ka mga investor sa butangan nga shipyard. Mas bintaha kung may koneksyon timo nga muamo kariya. Of all the places in the country, andot sugot pa ang kapitalista nga mga multi-billionaires nga nagya sa antiki ibutang. It is because they have a partner nga nag-istoryanay sanda sa kada adlaw. Amor banwa sa panggobyerno kinanglan gali may background ka sa negosyo kag may koneksyon karon not only in the Philippines but international. May international connection ka. Amo manas nga buhi bla. Kinanglan agad maangat ka dito ka terak ka mga ideya sa mga tao nga nag-successful, hindi ka mamati sa mga tao nga para sugid nga wala man nag-angat andap nga buhi. Makita nyo man ako sino tao ang pwede nyo matularan eh. Ako? Amo man das personal tang mga buhi. Karon kung gusto mo mag-araydan dito, timo sagi simpon sa mnog tuba kag magsinugid linaway nga pa grabe sugid abilidad do mayad pa sa abogado pistoryahon ti. Trukab lang pa buhi. Ang diskarte amo naman bla. Kung diyan ka sa grupo ka amo naman tao, you talk with investments every day. And it involves billions of dollars. No? Makakot mo magambal mo shipyard. So, suwara rano isang kapuling mga investments kang Isano, Robinson, nga Braligyaan. Damdamabla, ang tax nga mo pwede magsalad sa banwa kag sa probinsya. Dolyaris man. Basi angat na pa kadya ang classification di mo banwa nga halin sa 5th class himuo na 1st class. Amor gani nga kung magpili ta kang opisyal ka banwa, pilion ta ang may background sa negosyo. Because wala naman kita timprong sa ticket, may makasadar kita kumpleto tanan-tanan eh. Ang knowledgeable about sa negosyo, mentalidad nga antes na prubahan, pinsaran da na kung piratong parts anay bulaan da. Palatunturan ang sabat sa likod komisyon kag ang mga balita. Gaya mo ang visa mo electronics sa tuba ato sa unahan kang patyo. No? Tanan nga mas nga mga appliances diyan nyo mapakidaan, no? Obligya man TV nga may buli. Sa sentro so bike shop sa barangay Lamputeng tanan nga bisikleta tanarig to gid makita sa Ilas bike shop. Si Parintita Norberto Antonio no? Sa barangay Lapas, no, mo yang principal diyan sa Lapas Elementary School, no. Bulikan ta basi magdaeg ura taken nga kampanya gintawan lang naman kaw ka background kamo makabianan. Ay hindi ta nakilala. No, hindi ta nakilala bay. Tira ka pamangkot sinuot na raw. Ay ang ibabay ga buto sa kilala lang sa ngaran pero wara man din kilala nga nagboss ng anay ni Muan. Familiar lang ngaran na. Pwede makabanwa magpamilyar sa katuntuhan ni bla. Hindi bla tamaan kagahod. Di ko nang gate siya magboto, hindi ko kilalaran ti. Muro kisablang kinanglan nyo mamanaan kaglalahan. Agad
to have a comparison. Nah, umamor bla. Gaimaw sa pagpalagad ang papadons, mga kabyanan. Namit nga magpagkaon yan ginaserve. Oh, kabiin naman to raw. Ano to, pansit to? Namit, Xavier, no? Josue Xavier. Gaimaw sa atin nga pagpangalag ang diyang Signrise Advertising Incorporated, kung magpa-print kamo tanan nga printing materials agto ni si Tolbinja. Julius Paint Trading, ang Julius Paint Trading diyan sa Centro Sur, kung timplahan mi ko Julius, ano color gusto nyo ba? O kampiyon. Ang Grand Bakero ginapagwapo ka, ginapagwapa pag ino. Mamangkot ka mo, ano raw, ginapagwapa, taho raw, may kasarian raw nga pwede magwapo. Bisan ano lang dyan, basta nga ginapagwapa. Ha? Para nga kung mag-okay na, agtunin nyo to, kung namin lugar nga. Napanagyahan ni Lisel Joan Aloy Pam de los Reyes. No? Carl Agribit Supply, tanan nga bubod ka manok. Mga damog ka baboy, feeds pla. Diyan gid. Kag kung magpamatsoy ka mo dyan man, wapo sa matanggalat ka mo kabil nyo kung pila nyo sa Antico. Carl Noel Buaya, among proprietor. Si Migo Bubilim. Si Migo Bubilim, nagakuon kung magpa-deliver ka mo ka simento nga Federal Cement. Rigyan agto kay dadang sa Pradahan ka series. Kag amuman baras. Diyan punta Tulayo. Bondirek, poblasyon, guro na, hindi. Sunahan lang, Gudos. Sa North Elementary School, pagto sa Bastibla. Diyan may barbecue kang Susan, Tamba. Si SB Julay Di Makotak, SB Boy Ala Alarcon, si SB Mami Pilar Alusilha. Amo dyan mga SB member nga may pag-ulikid sa Kulasi, kag nagakooperar gid sa gusto matabo ni Mayor Joji Lumugdang nga kooperasyon ang kinahanglan agad dasig ta malapot ang kaoswagan. Ha? Kag ang tumandak marketing, mga masineries, mga kuliglik, mga bao-bao, treasure, mga gamit sa panguma pangisda, masineries, generators, dyan gidnoy. Ha? Oh. Kag Kapitan Victor Sorilla, nagapanumdum, manglimpyo kita kapalibot, agad hindi kita magbalatian kang magmasakit. Si Tay Conrad Mayo, Municipal Administrator, sige, serbisyo publiko na daw, wara, galubat kita. Oh. Halas 9:05, lang panahon tao. Ang GMAT kung magpa-auto repair shop sa unahan na sa dyan sa Sentro Norte, sa wala nga ba'y kakarsada kung magpa-norte ka mo si Basti, tanan nga problema ka sa rakyan nyo, dyan nagid makid ano'y kumplito, dyan mga mekaniko, tanagid ka solbar problema sa rakyan nyo, makid-an gid ka ba? Migo Romeng, kinagat ko kakuti,
ginbanyusan kung miracle oil ura nagbanag kagat kakuti. Gali pati ayam pwede magani banwa bulong manja kun kadten nga muktaho. Kung ni Sergeant Domingo ra taken nga pati kaswang ngang kuonda ang aswang ka pangaan na ura malagyo kita na aswang na kanakot nam kaan ka na. Sige amor jas yang pandemya gamit kamugit karumihan to yung miracle oil kumbinaran nyo pagit ka evergreen herbal capsule. Anak migo ko to ginaturag kung anang sulod bulsa ano ra may mga tablitas dyan na evergreen dyan na tumar ko dyan kung magluya ako na luya matyak ko o gapagsik ko imnan ko pagit ka rumihan to yung miracle oil nasampat it daw may turbo lawas yun oy. Plus evergreen herbal capsule uragid ti duda Dr. Buha ira terkara bisa na trangkasok ura bisa magpa inyobla pauran blak mo kuno yalis distansya nyo ron igo na magapon katel tiro nyo pisngo kamo ba ubuhon mo pagkasunod laway pero kung gamin tinarak mo ina miracle oil roming antos miracle oil kaga evergreen herbal capsule bisan magpusta anay ta pa at rekaken gadigwa kunaga may acid ko kato masuray-suray lako sa uranga katrangkaso ko dayon pagkagabi ubuhon ko tapos grabe pa acid ko bao mga kabayanan sige ura tara na ura tat nahon no evergreen herbal capsule mo ura tat nahon mga kabayanan sa ating pagpalagad ako dyan sa Ruming Antonio salamat gid sa inyong pagpamati miyad gid nga aga probinsya kang Antique. Ano na ang pinakabago at epektibo na herbal supplement? Evergreen Herbal Capsule. Nagalimpyo,